Hi guys, gana. Anang nakuhaan o gasa o kuhaan. Diya, ahod ni si John. Naradinig panapot ang ibutan. Gamay magic o ganang asin. Ang i-plaster. Diya, kay ahon Diya guys, kanang nagkagubot lagi may atog na yung adlaw kay katong nagpa-pulis may barangay Captain Godaro. Diya. Natingad ko kay naining deliver og materialis sa ahong kwarto. Sa taas duha ka kuan portahan guys og mga kanang materials para sa portahan. Salamat jud gadto sa secret viewers nga kanang nihatag kanang kanang para sa portahan. So daghang salamat jud ja ginuray mo boss. So ako magdahom nga kanang naay mahatag na guys. Dahil sa Bohol. Ja, marito nga ang gikatingad-an nga naay sige kong utana na, mahadlok lang po taganong na may marag CI. So, wala dyan po nagdaotan kay naman ginire ni sponsor na ho. Kang kagong salamat. Hello guys, good morning guys. Tiya, grabe no, marang puti marang magnagdag sa abo. D3 walking guys, adto misa karon guys, ato na pud misa kan maniko. Saragit day. Mas gani kay ning tuwak-tuwak nag-uwan. So karon nahanap pud mo tanawon dari sa padong sa Dimiyaw at tumiskan maniko. Highway ta magagi o dare? Dari agi sa kuan guys, municipal road. Hilid ba? Diyan ni mala mo si Pastor Road. Dagat ba dyan? Kaya po na. So kuan na sa lutid. Ay, tayo na abot na sa mga likod. Grabe. Kung ano na bagat yes. Guys, na nami. Nakabot kami dari sa kuan guys. Dadami sa kuan guys. So, Rosie. Dali lang. Bukta naman katagisda. Rosie. Nagbadig motor guys. Ilan mo lugar mo to? Sila Tagalo, sila. Ito na lang natin, anong di apilti? Ha? Ito na lang nga. Alisanan? Kira mo siguro nakaduha? Pinang gunang asap. Suwan mo na anak. Ha? Saya na deh. Saya na ni. Bara. Di ka na bang pantalan? Pantalan sa kanman. Ya guys. Alit ng isda kaya manginunan, namin initon. Oh. Ay, naglakaw. Ano para mi? Mura na ikon guys, cups. Abangan na sila. Uy, naman. Maglakaw na tayo kutub sa kuanday. Kutub sa aduh raman ni dami na ini. 5 na rin. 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 5 na
pa. Bukan maglakaw. Ano dyan luja? Sa abutan na niya alas 11. Kasi. Kasi. Mana day? Kung saan ni day? Mana ilang gikan na ni Kuan? Ah, ansan ni? Pabangan po ni? Manay. Ini pabangan? Ito raman dining ko, ha? Nakataw na nagtulay ito, ha? Ano? So, ganda nila kundi, ha? Radyo pa tatang lakon sa una, init laman. Init na laman roon. Mabuhay-buhay ko sa Inday. Hi guys, gana. Anang nakuhaan o gas ang kuhaan. Diya, ahod ni si Jang naradinig panapot ang ibutan. Gamay magic o ganang asin. Ang i-plaster. Diya, kay ahuluhan ulan. Kaya unit-unitin. Diya kay gagmay guys. Gagmay nga ko. Malasa na. Pero may dako. Dapat kailangan ng dako. Mata ni putol-putol. Masos naman tagputol-putol ronday no? Yung. Ngayon nagpunit ba? Yung. Masayang mag-asa. Sa di mahurot. Doon gula na ako. Kuwang pa ang punagkaliro. Kuwang ang punagkaliro. Hi guys, pag gamanahag lukso-lukso kanang panay ko guys, sa muslot ko daning mga kadiragang mga buslot bitaw nga kuan sa Kaya guys, sarang ka mata mo ni diro ang ito nga kanina. kay Diya, ibang sulutan na kay mara niyang tamnan. Mas ligon pa ni sa panahon. Kuan ka nanay. Aga banahan na ning gipang marot duk og martilyo kay ro mabuslot ning lubot. Kay So haran ni balhin po mga buhi na ni guys. Mana naman tagbuwa kay atong kuan talungan na po. So nakoy daghang mga buwag dani guys. Kuan ka ng Tanumay panumay, gikan pa ni sa itong Alicia. Sayang mga pading mga Pinangaso ni Mas bitaw sa bintal. So ning palit ko kuan sa kasakong juta. Palit kong jegi kan panig ano na ni juta 200 pesos. Anong juta bitaw nga ito, madyo man ning juta ag tambok ni sa kapanigikan basta gikan ni sa baboy. Bitaw tambok nga juta ni guys gikas bukid. Sa Guanuan nagdadyo sa dari. So suot ko gloves. Kay aron di manuksak sa tungkok ko ng mga lapok. Anja guys, magsugod na ko tisok. So nakoy snake plant ya. So bali duha na si Ja. Kaya kasi mga nganda ni mga tanuma. Sa kay gikan ni sa family house. Ang nanay ni gikan ja aron na ug madawat guys haning gi butang dari ja. Magsulod na ko sang mga kuan dari lapok. Di man sa totally lapok guys kanang nay basta kay marag tambok-tambok bitaw tong suta kay gamong suta dari sa dapig dagat kana may bas at kauban nga mura bitaw sa kanang nay sige na ni mura o sige na ni suta kanang mura bitaw puro batong gagmay inja mura way juta mura di kabuya tanong ba
So mga na guys nga ning palit jud ko og juta gikan sa bukid kay lang inang gikan sa bukid kay tambo diga para mabuhi jud atong tanan. So unahan sa ninahon nga dali tagdaduhang pa nang gida kaya haring ko ng ipares-pares. So mga ni pagtanong kay ning benot pag uwan bugnaw at panahon. Mabuhi ani guys kay dira maintan. So guys, ampog amping tang tanan ron kay may bagyo. Mga na sige uban ja. Agabang lugar guys, Siburo nagbaha na. Kita ko sa balita. So amping tang tanan. Unsa day guys, ako i-share ninyo gahapon di ay di ba kanang naay atong time bitaw nga kanang naay mga pulis dari kay nagpa-pulis kami dari sa among na kuan ko guys, natinga ko ba kay naay nag-deliver na dari og kanang materialis apa naman na video. Pero niya si Zadi siya magpa-mention di siya anonymous. Kasi kuan guys nagpala daghan kadtong salamat jud kay ako pa jud ko magdaho mga pero na mapuntahan na ng ang duha ka kwarto. So arang lipada din na guys kay kamulo mi ka kanang atubang nato ni barangay captain dito katong konsyales gawas. Natinga na naman mi kana may nag-deliver og portahan. Ga kanang ay lagingan. Ga ito nga nada na gidaw ta panagi video guys. Hindi na nga i-video og na kompleto nag-deliver. Kay ningon na kanang gipalitan bitaw nila ningon nga wa kuno sila wa sa kuno sila stock nga kanang sige na ng hamba sa kuan ay kanang na ay Tagalog sa Bisaya sige na basta kanang naitawaran nan anang puntahan sa iyan daan ay kanang kahoy bitaw. Diya wa kuno sila stock so pero gibayaran dito guys ang deliver dari katurang stainless nga gamiton sa portahan o katong portahan ko. So ara nang ipakita ninyo kanang sunod adlaw o kanang na koy time nga kuan saktong kuan guys o kanang na ay maka-deliver na sila sa sabay nga ng kausa. Tingnan na ng kanya itao na ng kuan. Jam lagi day. Kasi hindi kay baba. So, jam di ay kanang oil stock ang kapong tindahan niya ilang ipalitan. So, salamat jud sa kuan kanang tao nga good heart na nag-sponsor sa akong kuan. Diya kapuntahan. So, magang salamat diha sa kuan. So, tabi ko diya sa Garcia Hernandez Stipot Viewers. Salamat sa kanang ay yung sponsor nga duha ka puntahan na sa taas. So, mahal ko na guys. Di galing ko pa-upload yung mga panahon na. Isibling ko ito. So, salamat ka doon. Salamat ko sa Ginoo. Sa kanang na yung mga tao nga buwan niya para makahimod sa pupuntahan ko. Dako-dako pa po ko nga guys, napay portahan, napay artuba. So, dako-dako pa dyan napay tile sa lababo, panahuman. Diga, hinahinay lagi guys, sa hinahinay, hindi mo sa kapahinay-hinay. Kaya gipid lagi taka-adyo. So, dagang katong salamat sa kuan, tanang mga kanang ni secret viewer man lagi. So, kaya ko na, kaya siyang ang vlog. Pero guys, ako kailag, sige sanang nagpadana, huwag ko salamat ka dun ni mo laki magmabadi ka, thank you Jud sa imong kuan imong sponsor na dari sa akong kuan. So das niya gipertinang ko ba kay na may ningari dari nagmotor. So kaduha jutong balik nagsilingan nga dali ko nila itagbahay nga boarding house. Diya nangutana si nga ako ba kuno si Florisa. Ako, dahil ko na kong Florami. Wala na, dahil ko nga.
So sure jud ni siya nga ako matong ikbaan ko ko hala. Sikin sa ka ding kanang nay kanang no tarang dyan. Kadwa pa din balik. Sure jud ni siya kung kanang nay ako ba ko si Madelisa. So last week pa to. Ja. Mga to nga di karang nestis na po ko to guys kay nahadlo ko nanisang ko ba o kanang murag gamay ng CI na huya na ba. Tanan dyan. Mo to pagka this Lunes wala laging nagkagubot ni Dari. Timing po dag pag-deliver sa kanang materialis nga kanang po ano time na kurat lagi mi kay maming order good sa katong kanang may kuan dyan. Ha, ipakita ako nila resibo. So kaya pa man sa email so diri jud to ay may kaya po email. So, mato nga, pasalamat ko sa kuan. Sa good heart. So, madyo po ko magdahom guys nga kanang makaportahan day ko nga kuan nga naining hatag mo. So, sikin sa mangalitong kuan, naghatag na kanang materialis teres ang duha ka kwarto sa taas. Sa kanang salamat sa Ginoong Radyo Mobiles. Kanang ninyo sa inyong kabuhitan dyan. Okay, secret viewers lagi ko no susaghan kadud mig secret viewers guys nga sila ra pinakaila na mo diya kami o jud kami nakaila kay nagduda na jud ko atong niagi pa kay nagbayad mig kuryente ni Inday itong last kuan pinbayad sa kuryente na pinakaila na ho ang pinakaila na nga kanana ay Badji yun si Diya nga taga-anas kuno si Diya. So, nagduda ko mao to. Salamat sa din mo, ma'am. Sakay na ay ko na ay nakoy na nakaila na nakailagay na hagatos dahan dyan. Ako ko kaila. So, guys, diyan na. Ako man akong tanong. Diyan na lang i-plaster tapos kilid sa hagdan. So, man niya ang mga natanong, guys. Na, dyan na buhay na pag ang itanong the rest tumoy nga kuwan, hindi ka.